Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang maghatod kaninyo sa atong pagmamalandong bahin sa atong ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko na ni Kristo adlaw karong nga Biyernes, January 10 sa tuig 2025. O Merry Christmas kaninang tanan. Isang kita, anaa pa man kita sa panahon sa Pasko. Liturgically speaking, anaa pa man ta sa panahon sa Pasko tungod kay the season of Christmas matapos man siya diha sa solemnidad o sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo nga atong sa ulugon karong Domingo puhon. Busa karon kuan pagikayo kana bitawng sakto pa kayo nga mo-greet kita og Merry Christmas sa tanan. Mga igsoon ko na Kristo nining adlaw nga Biyernes, January 10 sa tuig 2025, natagkasa sa bag-ong tuig 2025. Akong pagtimbaya sa tanan gyud nato nga mga avid followers, sa tanan nga kanunay gyud sila nga nagasunod sa itong mga pagpumalandong matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes nga usab diha na nga naminaw sa tuang FM sa 100.7 ug sa tuang AM no sa 657. Usab kanunay gayud nga nagasunod, naga-like, naga-comment usab og kanang naga-share og kanang pong nag-donate po og stars no sa tuang FB live sa FB page sa DXDD no ang radyo sa ang pulpito sa kahanginan ug ang radyo sa atong simbahan. May adlaw kaninyo ang kaning tanan nga kanunay nga nagasunod ni natong programa. Usab sa special pod sa ato pod nga mga generous kayo nga mga benefactors no. Salamat gid kayo sa inyo ang pagtabang no, paggahin sa inyong bahandi nya inyong gihalad o gidonate sa tuang DXDD aron nga sa kanunay makapadayon kita dinhi nga tuang misyon. Atong hinumduman nga ang DXDD ang radyo sa simbahan. Sa lakton ka pa istorya ato aning radyo. Mo nang angay gid nga ato aning suportahan nga naman kay ato man ni dili man ni iya lang sa kaparian, dili man ni iya lang sa arsobispo, kini iya man ni sa simbahan, sa lokal nga simbahan sa Osamis sanglit kini siya radyo sa simbahan, ato ang radyo dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Busa mapasalamaton gid kami no nga anaa ning maong radyo nga sa tanan gid nga ning suporta, especially sa ning tabang financially. Salamat kayo kaninyo ha. Ug sa mga naminaw pod karon, pwede kayo tang motabang sa pagpakaylap sa ebanghelyo, sa pulong sa Ginoo. Sa atuang DXDD, pwede kita moadto sa office, mo donate, pwede pod ta nga diya sa mga parokya, moadto mo sa inyong paroko, nya Father, kaning gamay lang among i-donate ni Father sa radyo sa kahanginan. Well, welcome kayo, any amount will do. Nanang salamat kayo kaninyo sa inyong pagsuporta. Usbon ko, ato aning radyo ha, ato aning radyo. Ning radyo gini sa simbahan, sa lokal nga simbahan sa Osamis. Ug sangli kita, mga sakop man kita sa lokal nga simbahan sa Osamis, mga anak man kita sa lokal nga simbahan sa Osamis, isip suporta nato sa atong radyo, well, mutabang kita. Other way usab nga kini usab mo man usab siya ka kanibitawng one of the facets din atong mapakaylap ang pulong sa Ginoo. Kini gitawag natong evangelization sa mass media, sa social communication, sa social world. Kini nga pamaagi sa pagpasabot sa ebanghelyo matag adlaw through the DXDD, usama ni siya ka facet diya sa atuang pagmisyon, pagpakaylap sa pulong sa Ginoo nga mao'y sugo ni Hesukristo ngadto siyang mga apostoles adto kamo sa tibuok kalibutan. Ipsangyaw ang pulong sa Ginoo ug himo ang tanan nga akong disipulo. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ug ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan. So kining gibuhat sa DXTD usa ni siya ka kanibitong pagsanong nato sa mando sa atong Ginoo. Ang pagpakaylap sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan. Kay maabot man ni worldwide man ni siya, especially sa tuang FB Live, worldwide man ni siya. Mao nang ato ning suportahan atong tabangan sanglit kini ato maning DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan karon nga mga teachers sanglit nga ning balik naman ang mga klase no sa tanan nga mga teachers ilaban na pod sa mga estudyante no sa mga learners nato diha sa college levels, high school level ug sa elementary kaning level, especially gyud sa mga school principals, school teachers,
teaching staff o sa non-teaching staff sa mga eskwelahan nga sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Mga ma'am, mga sir, mayong buntag kanino akong pagtimbaya. Salamat kayo sa inyo ang paghalad usab sa inyong kagalingon, pagpaningkamot aron nga kanabitaw ang ato ang matudluan nato ang mga bata, mahatagan nato sila og Christian education. Nga sila mutubo dili lang isip maayo nga mga citizens sa ato ang kalibutan or sa ato ang probinsya, sa atong dakbayan, sa ato ang lungsod. Apan ang pinakaimportante nga sila matudluan aron mahimo silang mga maayo nga mga anak sa Dios. Mga igsoon kadentisto, yung adlaw usab nga Biyernes ato usab nga pagtimbaya o pag-greet no ngadto sa ato ang kaning talahuron nga arsobispo no ang atong pinalangga nga amahan nga arsobispo ang magunang magbalantay dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis ngano man tungod kay karong adlaw siya nagasaulog siya sa ika-23 nga kasumaran sa iyang ordinasyon ngadto sa episcopacy or ang iyang episcopal ordination anniversary karong adlaw sa atong talahuron nga arsobispo. Siya na ordain isip obispo sa prelatura sa Basilan kay siya before siya nga assign or na-appoint sa atong Archdiocese of Osamis, siya man ang kaning obispo diha sa prelatura sa Basilan kaniadto. Siya na ordains diha sa episcopacy niadtong January 10 sa tuig 2022. Ug karong adlaw nagasaulog siya sa ika-23 nga kasumaran sa iyang ordination, sa iyang episcopal ordination. Busa kang Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Dide, ang atuang pinalangga ang arsobispo dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Archbishop, Happy Episcopal Ordination Anniversary. 23 na katuig nga ikaw nahimong obispo, una magbalantay ka sa prelatura sa Basilan o sukad ni adtong 2016 October 4 nahimo ka or na-appoint ka sa atong Papa Francisco nga maoy ikaduha nga Metropolitan Archbishop dinhi sa Metropolitan Archdiocese of Osamis. 23 ka tuig ang nilabay Archbishop, sayod kami nga daghan kay kang mga kasinatian, both kaingon ta joyful and dili po siguro sad pero challenging. O ni ana Archbishop imo ni siyang kadabang ang imo ang testimony, ang imong kinabuhi nahimo siyang living testimony dili lang alang sa mga laiko, sa mga binunyagan, especially usab na Archbishop kanamong mga inordinahan imong mga anak dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Bishop, salamat kayo ha sa pagtahan sa imong kaugalingon is mahimong unang magbalantay dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Ang imong kinabuhi usa ka testimonyo diin worthy gid ay or noble kayo ang paghalad sa kagalingon alang sa pagserbisyo diha sa simbahan o sa paghigugma sa Ginoo. Personally, Archbishop, ako na sa natin usab ang imong anang pagkaamahan. Amahan nga maduluyon o manggihatagon. Amahan nga anda mo sabot sa iyang mga anak. Sa kasirtian niya na nitong 2018 kay samtang ako nag-eskwela ako sa akong theology dito sa Davao, naka-decide ko nga mo pahulay sa seminary formation munang sa tuig 2018 ning take ko ning kuha ko 1 year nga kaning regency program no usab na siya kakabahay na siya sa formation sa seminary diin ang mga seminarista mo take or kung sila ma-feel nga they need to take kanang regency program formation outside the vicinity of the seminary or outside the walls of the seminary mo nga naka-decide ko nga mo take og 1 year regency program para nga kada pa mamalandong yun og niatong puno sa mibati po kaning kahadlok especially sa paghalad sa kaugalingon paghatag sa kaning commitment diha sa formasyon. Di ko malimot nga nagistoryahanay ta kay ning adto makag Davao tungod kay ikaw may nagmisa sa commencement exercises dito sa Davao. Unya nagistoryahanay ta anya imo kong giingnan ako personally ming share pug ko nimo nga mo na akong gibati Bishop nahadlok ko nga mohalad sa akong kagalingon nahadlok ko nga mohatag sa akong commitment diha sa formasyon o in the future nga may mong pari. Di ko kalimot Bishop sa imong giingon. Wala ko nimo kasab-i no nya wala ko nimo kada bitong giingnan nga kanang karon pagkagibati ana nga narka sa theology
around or almost 8 years na sa formation, wala ko mugingan ana Archbishop, wala ko mo gikasab-an, wala ko nimo kanang tong gi-istoryahan o kanang bugat. Di ko makalimot nga miingon ka nga ang commitment man sana siya ka daily nga paghalad sa kagalingon. Laklod nga pa istorya kanang inadadlaw, for example karong adlaw moingon ko yes sa bokasyon. Tomorrow another yes kay ang commitment sa daily kada ba tong inadadlaw nga pag-entrega sa kagalingon diya sa misyon sa simbahan. Dito na ko nabati ang imong pagkaamahanon. Kaning sabot ka, wala ko nimo gikasab-an. Usa to siya sa mga memories Archbishop nga kana akong gihambin nako sa akong kagalingon, akong gitipigan sa akong dughan, lib na nga sa una isip senarista nga nagpadayon sa formasyon, usab karon usa ka pare dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Muna Archbishop, no? Salamat kayo sa imong pagtahan gyud sa imong kagalingon. Ikaw nahimong dili lang ka nahimong Archbishop kanamo, apan labaw gyud sa ikaw gyud nahimong father. Amahan gyud ka sa amo manggililuyon o kana pod manggihatagon kaayo. Gani kani akong gisuot karon nga clerical gikan mo ni kang Archbishop adil wala ko ingon nga nang hambog ha. Pero kana proof lang sa iyang pagmanggihatagon. Kay kani siya kuha man ni token man ni siya kato naghatag siya og talk dito sa Cagayan de Oro City, Mindanao wide nga kaning gatherings sa mga Knights of Columbus. Nga gihatagan siya token kaning maong clerical nya. Gihatag niya sa kuha, no? Usa ka pribilehiyo nga mahatagan nimo ni maong clerical na isa ka kanang pruweba nga si Archbishop manggihatagon gyud kaayo. Dili lang sa iyang kagalingon, yes of course, dili lang sa iyang panahon, of course, apan labaw na gid tanan sa iya pong mga nadawat nga grasya. Nga yang nadawat nga grasya gikan sa uban niya pong gipambit sa tanan. So, again, Archbishop, happy 23rd Episcopal Ordination Anniversary kanimo. Ako pag-ampo, isip imong mga anak din sa lokal nga simbahan sa Osamis nga hatagan ka sa Ginoo og piskay nga panglawas, nga ilayo ka sa peligro, labi na sa imong nga biyahe, sanglit karon nga ikaw Arsobispo, ikaw Arsobispo sa simbahan sa Osamis, sa lokal nga simbahan sa Osamis, gusab ikaw ang Apostolic Administrator sa Diocese sa Pagadian. So from time to time mag-travel ka. So amo panghinak Bishop nga kana safe travel, nya piskay nga panglawas aron nga kana sa kanunay makapadayon diya sa paghatag sa kagalingon diya sa misyon. Safe travel, may paglawas ug kanang sakto gid nga tulog Archbishop sa sa mga gipangandoy nga kanang hatagan kana bitong naa kay saktong tulog, saktong rest aron nga kanang kusgan niya maabtikon nga kaning mga lagad. Again, Archbishop, happy 23rd Episcopal Ordination Anniversary kanimo. Congratulations for saying yes, and then congratulations for your constant kanang paghatag sa kagalingon. Pagpangalagad sa simbahan, isip unang magbalantay din sa lokal na simbahan sa Osamis. Archbishop, saludo, congratulations, o God bless you always. Mga igsoon ko ni Kristo, nining adlaw nga Biyernes, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Usa ka higayon ni ana didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakaluoy nga nag-ingon, "Sir, kun buot ka, makaayo ka kanako." Unya gihikap siya ni Jesus og giingnan, "Buot ako, mamaayo ka." Diha-diha naayo ang sanlahon. Ug gisugo siya ni Jesus, ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, kundili lakaw dayon ngadto sa pari ug pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa tanan nga maayo ka na. Apan Mikaela pinuon pag-ayo ang balita mahitungod ni Jesus ug daghang mga tawo nangadto sa pagpamati kaniya ug aron maayo ang ilang mga balatian. Apan niadto sa Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Nga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usbon ko mga igsuon ko na ni Kristo niining adlaw nga Biyernes, no, January 10 sa tuig 2025. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 5 o nya bersikulo 12 hangtod sa 16. Din atong nadungog ang usa ka milagro ng healing, usa ka pag-ayo sa usa ka sanglahon.
Usa ka sanglahon nga ning adto kang Hesus ning hapa ug naghangyo kaniya nga unta ayuhon siya ni Hesus. Unya kung buot si Hesus nga mamaayo siya, ayuhon unta siya. Unya si Hesus ang gibuhat gihikap ang sanglahon ug giingnan, buot ako mamaayo ka. Ug diha naayo mao ang sanlahon. Mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kay ning atong pamalandungan. Well, makaingon ta nga klaro kayo og tataw no nga sa ebanghelyo ang sanlahon giayo tungod kay mingduol siya kang Hesus. Unya nangutana siya kung buot ba si Hesus nga mamaayo siya. Mingon man si Hesus nga mamaayo ka, buot ako, busa mamaayo ka. Nindot kayo murag mao gini ang murag kayto una natong makita diha sa pagbasa sa ebanghelyo. Pero usa sa pamaagi sa pagtuon sa teksto sa ebanghelyo mao ang kanabitong paglantaw sa mga detalye nga usahay malimtan nato tungod kay ma-focus ta sa healing. Kay usa mga na siya sa pamaagi sa mga nagsulat sa kanabitong sa mga libro sa Biblia nga gitawag nato og mga hagiographers. Well, gitawag sila hagiographers gikan sa duha ka kaning Griego nga pinulungan, hagio bot pasabot balaan, unya hagio balaan, unya graphos kanang tigsulat. So balaan nga tigsulat, hagiographers. Mao na sila ang gitawag nato og mga sacred authors sa mga libro sa Biblia. For example, karong adlaw, ang atong ebanghelyo kinutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. So San Lucas mao siya ang kaning hagiographer sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. So usa sa pamaagi sa mga hagiographer is that kana ba mo present sila usa ka sitwasyon nga kana for example healing, unya ang punto nila nga ilang ipakita ang usa ka punto through the kanang usa ka event. For example diri, ang punto diri mao ang nga si Jesus mao siya ang mupabalik kanato diha sa komunidad, or si Jesus siya ang mo restore kanato sa ato ang kanang mo restore kanato sa atong previous nga state. Well, kani gipresensya ni San Lucas pinaagi sa pag-ayo sa sanglahon. Ngano man, balik ta sa konteksto diin nianing panahon. Ang mga sanlahon, they are considered as outcast sa komunidad. Laktod ka pa istorya, kung ikaw sanglahon, naakay sakit nga kaning gisangla ka, ikaw outcast ka, naakas suok sa komunidad. Dili ka pwede mo appeal og mga public nga mga kanang activities. Dili gani sila mga sanglahon, dili sila pwede mo adto sa templo, mosulod sa templo aron magampo. Dili po sila pwede nga magstudyo sa Torah. Atong duman nga ang mga Hudiyo, sentral kayo nila ang templo o ang Torah. Tungod kay ang Torah, mao siya ang pulong sa Ginoo. Laktod ka pa istorya, mao ni sila ang mahimong giya kanila, diya sila pang adlaw-adlaw nga kinabuhi, ug ang templo dito sila mohalad og mga sakripisyo ngadto sa Ginoo. Unya ang mga sanglahon dili sila pwede nga magstudyo, magtuon sa Torah, dili po sila pwede nga muadto sa templo aron sa paghalad og mga pagampo sa Dios. Unya kani po sila outcast po sila sa community. Dili sila pwede mo makighalubilo. Dili sila pwede mo attend og mga public nga mga activities. Outcast kini sila. They are left alone. Nag-inusara gini sila. Gani kani mga sanglahon sa panahon ni Jesus, magdala ni sila og mga bagtingan to make kana ba tong para nga i-warning ang mga palibot, nga ang mga tawo nga nasa palibot nga naa ang presence sa sanglahon. Aron ang mga tawo sa palibot dili sila pwedeng muduol sa sanglahon. Ngano man kay kung muduol sila, muhikap sila, well, they are considered as unclean. So matakdan sila sa pagkahugaw sa maong sanlahon. Kaya mga sanlahon, outcast sila. Luoy kini sila, mga outcast. Naagi sa suok, alone, outcast, lonely. Ya dinhi, nindot kayo. Ngano man kay sa ebanghelyo, before gisulti ni Jesus, nga buot ako, di ba? Ang sanglahon midul kang Jesus. Nga, sir, kung buot ka, ayuha ko. Nya, si Jesus, di ba? Maingon si Jesus og buot ako, mamaayo ka. Pero before gisulti ni Jesus, kining mga pulunga nang buot ako, mamaayo ka. Unsa gibuhat ni Jesus? Usa ka detalye nga nindot kayo. Akong basag utro. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, sir, kung buot ka, makaayo ka kanako. Unya gihikap siya ni Jesus ug giingnan, buot ako, mamaayo ka. Sa laktod nga istorya, before gisulti ni Jesus, buot ako, mamaayo ka. Gihikap ni Jesus ang maong sanlahon. Usa ka imahe or
usa ka gesture nga nagpakita kanato nga ang pinakadakong healing nga nasinati sa maong sanlahon, dili katong naayo sa iyang sakit. Well, of course, importante nga siya maayo sa iyang sakit. Pero ang pinakadako nga healing nga nasinati sa maong sanlahon, mao nga siya gihikap ni Hesus. Ngano? Sa akong ginaingon nga ang mga sanglahon, dili sila pwede nga magihalubilo, dili sila pwedeng hikapon, outcast sila sa maong community. Well, wala man gi-mention diri pila ka tuig sa nga nahimong sangla. Pwede nga 10 years, pwede nga 15 years, pwede nga 25 years. So laptop sa taas nga panahon siya nga nahimong sanlahon nga siya outcast sa maong community, away from the from the society, away from the public. Pero niining panahon na gihikap siya ni Hesus. Taas-taas ka panahon nga siya wala nahikap og tawo. Tungod kay kung hikapon ang mga salahon, matakdan usab sila. Pero sa paghikap ni Hesus kaniya, daw giingnan siya through the gesture of Jesus nga ikaw naayo sa imo ang kanagitawag natog kanang outcast sa pagka-community. Through this gesture of touch, gibalik ni Hesus ang estado sa sanglahon from being outcast na reintegrate ang maong sanlahon sa komunidad. Mao ni ang pinakadakong miracle or pinakadakong healing, pinaka-profound nga healing nga nasinati sa sanlahon. Nga siya gihikap ni Hesus. Ang paghikap ni Hesus kaniya is a signal nga siya gibalik nas community. Nga siya wala nag-inusara. Nga siya from being away from the community, gibalik, gi-reintegrate ni Hesus ang iyang kinabuhi, gi-reinstate ni Hesus ang iyang previous state sa una before siya nahimong or before siya nagkaroon og sangla. Nindot kaayo mga igsoon, nagpakita ka nato nga kanagyod si Hesus ay ang makapabalik sa ato ang previous state. Mabi na nga kita magasaulog sa kinabitawong the mystery of salvation, the Paschal mystery of Jesus. Tungod kay pinaagi nining Paschal mystery of Jesus, kita iyang giluwas nga from being kay di ba kanang pinaagi sa sala or gumikan sa sala, nawala nga tong state of kanabitang holiness tungod kay sa sala. Pero through pinaagi sa kanang Paschal mystery of Jesus, kita gibalik ni Hesus sa usa ka previous state nato, state of holiness, state of being children of God. Kay gumikan sa sala na nalayo man ta sa Ginoo. Well, wala tagi palaya sa Ginoo, pero kita mismo kay kung magbuhat tag sala, murag ato mga gitalikdan ang Ginoo. Pero through the Paschal mystery of Jesus, kita gibalik ta niadtong previous state nato as children of God, as state of holiness. Mga igsoon, nindot kay ni nga kana mamalandong ta nga si Hesus ay ang makapabalik sa to ang previous state. Nga si Hesus ay ang magdala kanato ngadto sa pagkahimong tinuod nga anak sa Dios. Nga si Hesus ay ang magpabalik kanato sa kung unsa ta, mga tawo nga gibuhat the image and likeness of God. Other side usab, naghagit pud usab kini kanato nga we should imitate the gesture of Jesus. Atong awaton ang gesture ni Jesus. Kana bang ang mga outcast sa community, ato silang dili ato ipa-feel sa ila nga away sila. Dili na to ipa-feel sila nga abandon sila. Dili na to ipa-feel sa ubang tao nga kinabitawong lahi sila, away sila. Kay kusog ra ba kini sa tuwa? Kada bang kusog kayo bitaw ta mo support og mga kanang division, mag kamera balaan, kamera mo pinili sa Dios, kamera ang maluwas, kamo di mo luwas. Wala si Jesus gani sa ebanghelyo, iya gani gipabalik ang estado sa tao from being outcast to being reintegrated into the community. Nga kita noon, mo claim ta as followers of Christ, nga kusog kayo ta mo palayo sa mga tao. Wala. Ang atong gisunod dili sa Kristo, kung atong kinaiya, ang atong gisunod dili sa Kristo, apan ang atong gagalingon mismo. Kasi Kristo, iya magipabalik ang tanan from their to their previous state, nga state of kanang dili na sila outcast. So kana magigsoon atong awaton si Kristo. Dili na to ipa-feel sa uban nga sila abandon. Dili na to ipa-feel sa uban nga sila sinilikway dias katilingban. Dili na to ipa-feel sa uban nga luoy gud kayo sila. Ato silang imitate the gesture of Jesus. Touch ato silang hikapon. The touch of
kanabitaong love, the touch of kanabitaong kanang welcoming ato silang i-welcome sa community. Usa sa mga sectors nga akong nakita nga murag na outcast, murag batag wala na to hatagan bitog bili ang ilang mga efforts diya sa society, sa public, sa kaning community, kaning mga efforts sa mga medical workers, mga efforts sa mga doktor, sa mga nurses. Tungod kay kana kung makagawas na sa hospital, murag dili kay bulo magpasalamat sa efforts sa mga nurses, no, sa mga doctors, sa mga medical workers, sa tighatag og pagkaon sa ospital, sa tighatag og kaning rasyon. Nakapasalamat ba ta kanila? Murag siguro po kay kada bitawng epekto sa sakit, pero ang mga watchers, no, kung makagawas na sa ospital, magpasalamat ta sa mga kanabang pagpaningkamot sa paghalad sa kaugalingon sa mga nurses, kaning tabang kanato sa mga doctors nga nighatag nato words of consolation o kaniing assurance nga mamaayo ta sa mga tawo nga nang maintenance sa ospital, naglimpyo sa banyo, nagmap sa kaning salog, naghatag sa mga pagkaon. Well, kana tungod kay sa akong panglantaw murag nahimos lang outcast sa community tungod kay wala na nato nahatagan og bili ang ilang mga efforts. Wala nato nakita nga valuable ang ilang efforts. Now, dili ta kabalo magpasalamat sa ilang efforts. So kana laing bahin usab ano pong mga pagpaningkamot sa itong mga parish priests, sa itong mga pari. No, kay nilabay man ang panahon sa 9-day nga kaning simbang gabi or sa misa regalio. Kita nakapasalamat bata sa itong mga parish priests, sa mga pari nga nagmisa, nga nagsacrifice matag sayo, buntag magmisa og kaning misa regalio, unya paghapon magmisag simbang gabi. Nakapasalamat bata kanila, nakagreet batag Merry Christmas. No, kay usaya to murag nahimong outcast pod. Emotionally or saba na siya outcast tungod kay wala na to nakita, wala na to na-appreciate ang, well, makaingon magita nga deserve bagid nga i-appreciate. Well, kung angay nga i-appreciate, why not? Kung ikaw dili ka mapasalamaton, nya kung dili ka mo appreciate tungod kay dili ka mapasalamaton, na nimo. Pero kita nga mapasalamaton sa mga serbisyo sa atong mga kaprian, labi na sa nilabay nga kanabitawng sa 9-day nga kaning simbang gabi o misa regalio, nakapasalamat ba ta sa atong mga parish priests? Well, kana sa mga igsoon ko din kaso atong i-imitate ang action ni Jesus nga iya ang before niya giayo ang masakiton, iya ang gihikap to give him the assurance nga ang maong gisangla gibalik na sa community nga nag-outcast kaniya gumikan sa iya ang sangla nga siya dili na siya lahi nga siya usa na siya sa community. So kuna magigsoon ko ni Kristo. Usa ka hagit kanato karong adlaw atong pamalandungan sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kinsa man ang mga tawo nga atong gi-outcast, kinsa man ang mga tawo nga atong mahadlok ta mohikap, mga ma-involve sila kinsa mga tawo nga wala nato gipasalamatan sa mga efforts sa paghatag sa kagalingon, pagserbisyo sa katilingban ug sa simbahan. Kung wala nato sila napasalamatan, kung wala nato sila na appreciate, well, kung wala nato na touch ang ilang kinabuhi, wala ta na-involved silang kinabuhi, kung ato silang gi-outcast, magbag-o ta, no? Mo pasalamat ta, mo appreciate ta, unya keep in touch, ug balik sila unya kana dili ipabati nga sila kana bitawng outcast tungod kay matud pa ni Mother Teresa of Calcutta, ang pinakadako daw nga kanang pinakasakit nga bation sa tawo, kanang dili daw sakit nga physical illness. Pero ang pinakasakit nga bation sa tao is that kung mabati nila na sila abandon. Ang igsoon ko din ni Kristo. Yung adlaw nga Biyernes, January 10, sa tuig 2025, kita gipahinumduman sa atong ebanghelyo nga we should imitate the gesture of Jesus before uttering the words nga buot ako, mamaayo ka. Gihikap ni Jesus ang maong sanlahon, giving him the assurance nga siya tawo, nga siya part sa community, nga siya gibalik na sa community. We should also do the same. Dili nato ipabati sa uban nga sila abandon. Dili nato ipabati sa uban nga sila rejected. Dili nato ipabati sa uban nga sila outcast. Yang pinaka grabe nga sakit, maong sakit nga ang pagbati nga feeling abandon. Mga igsuon, di nila kukutob sa kupong malandong karong adlaw,
sa atong ebanghelyo, dili nato kalimtan nga ang pulong sa Dios kinahanglan nato pamalandungan dalon sa pagampo ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga ningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og mamaayong bunga. Ngigsun ugma na usab sa nga kita makita nining ato ang tulumanon sa pumalandong sa ebanghelyo. Uban sa pangiliya sa atong mahaling inahan ang Birhen sa Kuta, ang Dios unta magapanalangin kayo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping, may adlaw kay Dios li sempre biniga. Again, happy 23rd Episcopal Ordination Anniversary sa atong pinalangga nga Arsobispo dinhi sa lokal nga simbahan sa Samis, Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi. Archbishop, happy 23rd Episcopal Ordination Anniversary.